time is right, I the Lord will Ay, make it Jesus. happen. Sa Isaiah 60:22. Munang giingon nga katong giingon ni ingon ni Jerry nga sa contentment or contento ta. So kanang sa word pa lang nga I the Lord will make it happen. Kanang mga butang nga kanang bitaw sa sugod pa lang sa tuwa nga nangandoy ta ng mga butang nga. Kung dili magud ka makontento, dili ka makabalo nga naabot na niyo ng butang. Di ba? Kanang mayon ka nga sa wala pa kay kanang bitaw kwarta, wala pa kay kanang mga butang nga imong gipangandoy sa imong kinabuhi. Nga mayon ka makabot na ko ni kontento na ko. Pero ang reality, ang usa ka tinuod kung makabot nimo na nga butang, mag-add na pug kag more nga kuan ba nga pangandoy. Murag tag dito ka makontento mangandoy gyud ka sa kabutang. Murag nangandoy kag usa ka sakyanan, yatagan kag usa ka sakyanan. Pero butang na to 2018 nga model. Dayon sa imo sa pagkadawat mo na napay kontento nga kuan pero paabot nga sa time na makita kag lindon magkuan na pud ka mangandoy na pud kag lain. So kana ako ang gi kuan mi kuan ko misumpay ko siya kay connected mong god nga tanang mga pangandoy na to kada sa Isaiah 60:22 nga when the time is right sa panahon nga yatag sa Ginoo ay gayon pa siya I the Lord will make it happen. Nga kanang mga butang nga atong gipangandoy tanan nga mga butang nga ato ang giampo siya dili man nato matagusa nga ginaistorya diri kung sa ato ang mga pangandoy ato ang mga gitimuha sa Ginoo kung nagingon nga kung sa oras nga ihatag na sa Ginoo ihatag din niya kay siya ang Ginoo nga mohatag na muna nga dili ka magdali sa mga butang nga atong gipangandoy kung mapasabot ana kung imo nang gipangandoy nga butang tas wala gihatag sa imo dire-direct ka sa Ginoo dire-direct ka niya kay kabalo siya sa kalampusan na nang imo ang gipangandoy basin mo gingon pa ni kuya tungban nga basin kana nga butang mo kalaglagan nimo muna nga og ayaw mo ka dili ta makuha dili ta magsilbi kana malumural dili ta masilbi mahiumaw maduol nga dili na nga kapila na to nagyampo nga butang why nganong wala pa naabot nganong wala pa na dawat na to atong mga ipangampo siguro na ay laing way si God nga yatag na niya sa kuha ay laing way si God kasi namaguyuban nga mga butang nga kaya bitaw makaingon ta ba nga dili sila Kristohanon anong ginabless na sila tama takabalo kasi gabless na nila man no, wala takabalo kasi panalangin na nila muna gingon nga ang magkuhan lagi raw ka o mga lagay kay Ginoo ang imo ang agian labaw pa sa bundok kalisod buhay ta gingon nila nga grabe mga struggle grabe kaning marot tao kaning pagsulay ba grabe pagsulay nga magian mo pero dili man siguro tanan ang maka-feel na siguro kay kabalo man si God nga atong limit naman ba mo nang kung gitagaan kanya bugat nga problema pasabot ana kaya nila pasabot na nga di kanya pasagdan kubanan kaniya na sa imong problema sa imong mga pangandoy so usap ni sa ko ang gali sa moto ko ang verse din sa testimony nako kay nganong kanipod ako ang gihimong pag gawa sa kumutok nga kuan ba siyempre kuan ba siya kaning murag common kay nga verse ano ba kanang ginagamit na sa uban pero mo gani pud fit sa akong kinabuhi kay sa una nangandoy lang ko Lord makahuman lang ko high school magsundalo ko pero si mama dili mo sugot ana sa mama nga ayaw padayon og kuan sige Lord pamanala ko kali ato sa na feel ako ba no nga ako ang mga gipangandoy di sa una magipangampo sa Ginoo na hinahinay na katabo muna nga dili ta mo undang o pangalagad sa Ginoo di ta mo undang og pagampo sa kuha kay usahay gyud kana makuan gyud ko ba kanang mapalong siga kung gyud ko tinod lang walay pag kanang pagdaw nang walay pagmaskara ni katubangan dili gyud ko uli kuan pag pero I'm trying my best gyud nga may bitang murag sa tawag na
kanang buo na ka matubang sa Ginoo ba nga. Mo tawag akong giingon nga anak to si pastor nga tong gastorya mi diri nga na rente mi na to nga ko. Wali ako sunod pa so kanang paminaw na ko nga panak ko kanang himpit na ko nga mugwali diri ba pero ana siya nga dili na mao yung kuan basin jay sa kadugay ni mo si Igwali ano mas sa kadugay sa Igwali da na gyud mabago fully mo ang ginabot munang ingon nga mas maayo po ning napot ay pangkali dili masigod nga mas maayo pero mas maayo nagasimba ka balag na pagkay pangkalibutan kay himay-hinay nagkawala munang mora ko daghang salamat sa ipaman sa Diyos.